migilak sa kanindot, sa kaputi, ang sapot ni Hesus. Mao nay gitawag og transfiguration, ang pagkamatngo, ang pagkakita nato sa mahimayaong pagkausab sa bayhon ni Hesus. Kay bao ba mo nganong ni hayag og ni puti to ang naong og ang sapot ni Hesus? Unsa may hinungdan? Wa mo kay bao? Naipipila ka mga rason. Ang una, tungod kay si Hesus nagsigig ampo, pasabot connected siya kanunay sa Ginoo nga maoy tuburan sa tanang himaya, dungog o gahom. Ikaduha, si Hesus nagsigig alagad sa iyang isig katao. Sige ra gid siya alagad. Ikatulo, tungod kay si Hesus andam moantos og magpakamatay para sa iyang isig katao. Nilingay mong tubad, inanaa ka ng triple A, kanang ampo, alagad og antos. Ingna ko na. Pangutan-a ba? Nya mailhan man animo ang tao nga nagpractice aning ampo, alagad og antos, ang ilang naong attractive. Ano bang madani ka? Mura bitag hayag ilang naong, pero kanang tao nga way ampo-ampo, di pagyud mo alagad, sige lag panugo, di pagyud mo antos, pero kusog kay mo paantos, maglagot tas naong. Di ba? Lain na sang lingi sa imong tupad, ing na malipay ka sa akong naong, ing na malipay ka, magtanaw sa akong naong. Nganong wa man mo manglingi kadaghanan? Kay wa na gyud mo malipay anang inyong tupad no. Kinsa dining mga asawaha nga inigmata gid ninyo ikabuntag malipay gid mo makakita sa naong sa inyong bana ta sa kamot. Ay pamakak ha. Maayo kay naay duha ka buok. Sus Ginoo, duha ra gid taon ka buok. Aw tulo dito ay usa dito. Mga bana, kinsa ninyo dinhi nga inigmata gid ninyo ikabuntag or kanang inigabot ninyo sa balay, kakita day mo naong sa inyong asawa, lipay gyud kay mo ta sa kamot. Hala, daghan-daghan lagi ang bana, mga napo kabuok. Ana. Mga ginikanan, kinsa ninyo nga makakita mo naong sa inyong anak, lipay kay mo, di gyud mo magyaw-yaw ta sa kamot. Nindota ay daghan-daghan. So, mga anak, kinsa ninyo nga makadungog mo tingog ug makita mo naong sa inyong ginikanan, lipay gyud kay mo ta sa kamot. Kinsa ninyo dinhi ang malipay basta kita mo naong sa inyong paris priest ta sa kamot. Istorya. Kinsa ninyo dinhi ang kada semana mo palit gyud slat. Mo nay akong kasakit. Mo nay kasakit nako kay di gid mo mamalit og slat. Bitaw ni palit sad mo malipay biya jud ko og naatay mahalin nga slat. Timan-i gina ninyo ha. Nga kanang pagpalit ninyo og slat mao nay inyong pag-alagad sa parokya. Nya kay mopalit mamog slat, pasabot ni antos mo og hatag sa inyong kwarta mo pay ginuto na kaayo inyo pa yung gihatag. Ug kanang inyong pag-antos nakalipay na nako sa atong parokya og nakalipay na sa Ginoo. Mo na lipayon sad mo sa Ginoo. Ang atong SBF dag para sa kumbinto nanay 53,030 ka slots ang atong halin, naapay 6,970 ka slots nga available nga makapalipay ninyo o makapaantos di ay. Niya naani 16 slot challenge nga tag 8,434 na sad ang atong nadawat.
So tag 500 pesos ni per slot. Ang para sa atong pagsaulog karong Holy Week o sa atong pista pohon, 12th pista nato dinhi, katong God's Healing and Deliverance Powers, ang atong halin or GHDP, ang atong halin 7,586 na apay 62,414 nga tag 100 pesos per slot. Sakit ba na ihatag ang 100 pesos? Sakit? Sa inyong uban or kasagaran, dili tingali kay sakit. Pero sa mga tao nga wanay hapit ikapliti, sakit kay na. Pero kung inyo ginang antuson, mo transfigure, no? Mo nindot ang inyong naong. So tag 100 ni. Naasad ni siya ay 12 slot challenge nga 1,200 per challenge. Nakadawat na sa tag 254. Katong haligi para ni Mama Mary, HPMM, para ni Father Arnel Ponce sa iyang pagtukod sa iyang simbahan, ang atong halin niabot nag 7,501, naapay 4,499 ka slots nga available, nga tag 100 pesos per slot. Nga naasad ni siya 20 slot challenge nga tag 2,050 na sad ang atong nadawat. Atong pakpakan ang namalit na tog slots. Salamat kayo. Usa lang nimo kapag palit og slot, nakaampo na ka, naka-alagad na ka, naka-antos na ka. Nya mao na nay makapatransfigure. Mo nang wa ginamalit na tog slots dinhi nga niingon, naguol gyud ko Father pag human akong palit og slot. Basta ni palit siya slot na out of voluntary, wa siya pugsa. Malipayon gyud ang tanan. Mao man na siya gustos Ginoo God nga magsigi tag ampo, magsigi tag alagad, magsigi tag antos. Niya kaning atong alagad, bunga sa atong pagampo, ang unag yung sentro sa pag-alagad, mao ang pagbuntog sa sala, to conquer sins. Si Kristo ni anhis kalibutan aron buntogon ang sala, kay ang sala mao'y niulipo nato. Inigbuntog nato sa sala, unsa may mahitabo, atakihon tas mga makasasala. Atakihon ta ba? Nanglitan ron, imong anak, ni suyop. Unsaon man imo pagbuntog ang sala sa iyang pagsuyop, imo gid siyang sultihan nga dili na maayo ang drugas. Makadaot na ang drugas. Og daghang ginikanan gipatay sa mga anak tungod kay magsigi og sulti nga dili na maayo ang drugas. Mabad trip sila ba? Ilang patyon? Katulang duha ka buok diha, lolo og lola niya, gasigig ingon, surrender na lang dong. Di gid na maayong imong gibuhat nga magsigi kag suyop. Niingon din siya, mo surrender ko, pero maghimo sa akong milagro. Pag abot ito sa gawas sa ilang balay, gisultihan na sa mga igagaw, na ay nalagian ang sigig suyop lagi, pero dagot to nga murating komedya, nagdaan na day siya kutsilyo. Iya dayong gihansakan ang iyang igagaw, niya kay abtik ba nakalihay ni dagan. Pagdagan iyang gigukod, wa man niya maapsi, nisod siya si ilang balay. Na didto man ang iyang lulog lola, maoy iyang gipangdunggab ang duha. Og nahurot yung kamatay. Nakamisa gani ko ato. Ingin ana, atakihon ka sa makasasala. Si Hesus sa iyang pagbadlong sa mga Pariseo o sa mga iskriba o sa mga hari o mga pari adtong panahona, naglagot sila niya. Labi na gis pag-ingon niya, tigpakaaron ingnon mo, kurap mo, gasigi mong pangwarta, hastang templo sa akong amahan, gihimo ninyong merkado, gasigi mong limpyo sa mga butang, sa gawas, pero ang inyong kasing-kasing naay daghang mga hugaw. Ano ba? Kamong mga pari, mga tigpakaron ingnon,
Giubo na lang noon. Aperting laguta unsa may gibuhat nila? Ila nang giplanuhan nga patyon si Jesus. Karon sa dihang ni kusog na gyud ang ilang plano nga patyon si Jesus, gidid-an si Jesus pag-adto sa Jerusalem. Unsa may gibuhat ni Jesus? Misulod siya sa Jerusalem. Kanang atong sa ulogon igbinditas Lukay. Ug samtang naglakaw sila padung sa Jerusalem, gasigi na siyag sulti siyang mga apostoles, ila kong patyon, ila kong paantuson, ila kong patyon. Ang mga kuyog niya, ang iyang mga disipulo nahadlok, mao tong iyang gida ang tulo ngadtos bukid na sa atong gospel karon, og iyang gipakita nga maudi ay ni mahitabo. Kung mo antos lang gyud ta, mo tuman lang kita sa sugo sa Ginoo, munindot gid ay ang atong kinabuhi. Mao sa nahitabo ni Abraham. Si Abraham gipapahawa sa Ginoo gikan gipabiya gikan sa iyang kanang nasod aron muadto sa lugar nga gisaad sa Ginoo. Naguol si Abraham kay tiguwang na siya, wa pagi anak nya, sige siyag sunod sa Ginoo, wa lang gyapon siya ay anak. Gipakita sa Diyos Ginoo tan-awa ng mga bituon, ingon anak kadaghan ang imong mga anak puhon basta mo sunod lang yung kanako. Nindot no, mo na gitawag og hope, mo nang gitawag tag mga pilgrims of hope. Kay nga naman ang atong paglaom wa ni ining kinabuhia, tua sa sunod. Pero magsugod siya dinhi. Muna ningon si San Pablo diri sa atong ikaduhang pagbasa, daghan ang mga magtotoo nga kontra sa kamatayon o pag-antos ni Kristo. Kana bang magtotoo, nagsigig simba, sigig misa, pero dili gustong mag-antos, di sad gustong mamatay. Kaya ang ila ko nung paglaom naaragyod sa kalibutanong mga butang. Gilingay mong tupad na gusto kang mamatay, na gusto kang aristuhin sa ICC, na gusto ka, okay ra na ani mo? Ha? Okay ra? Kanang inigdakop nimo, inigkabuntag, ikagabi ito anak ka ngadto padong sa ICC? Okay ra na ninyo? Unsa kaning pag-antos sa pamilya nila ni President Duterte, nahasubay ka ni Diyos nung pag-antos? Torti man ginaro nilang antusa, sunang ka na imong papa 80 anyos, o padong pa mag-birthday, adto mag-birthday sa prisuhan. Unya, wa pagyod dinhi sa prisuhan sa Pilipinas, kay dali rang duaw-duawon, tua pagyod sa foreign nga prisuhan. Nya wa pagyud kuno moagi sa due process dinhi kay wa gani iatubang og sa gitawagan nila competent judicial authority. Gidritso lag sakay sa eroplano human sa pila ka oras, gisakay sa eroplano, wa gani gyoy chance nga mo exercise sa iyang human right as accused. Didto na nitugpa, wa gani katagaig tambal, wa gani pailisa, wa gani dadag ospital. Ansaman? Kamoy inyong pamilya ba, imong amahan, ingon ana, tungod lang kay ni ay mga taong ni accuse sa imong amahan nga crime against humanity, kanang EJK, extrajudicial killings. Malipay ka? Una-una, imong papa. Imo bang mama nga 80 anyos, galisod naglakaw, kaliton lagdakop, nya imong hangyoon nga iatubang o sa korte, di gyud katagaan, hasta kamong mga anak mo, aksyon mo sud, ibarikid mo og daghang kayong pulis, di ka patanawon, di gani ka paistoryahon, anak na gyud ka.
Nya Vice President pagyukas Pilipinas, di ka pasudlon og pulis, ang pulis mo babag nimo bisag Vice President pa ka, di ka ilhon. Ganahan mo na? As Filipinos, ganahan ta ing anaon nato pagtratar ang atong mga kapwa Filipino? Mao na tungod nganong nag-ingon naman ni ani, murag man tag inconsistent. We accuse this person as crime against humanity, pero ang atong pagtratar niya against humanity sad. Di ba? Nag-accuse ang human right, nga nag-abuse ni human right, pero ang atong pagtratar niya anti-human right sad. Ngano man na? Kay wa ta magsunod sa gustos Ginoo. Matod pa ni San Pablo, ang atong gisunod, ang atong tawhanon o kalibutanon nga gusto. Muna ma-inconsistent kita. Di man ka pwede mo ingon nga kanang atong human rights nga gibandila atong bandila gipropagate diha ang atong konstitusyon nga every Filipino man na, di man na siya for some Filipinos. O sige, violator ka sa human right. Sama ang mga adik. Pila man kabuk ang gipatay og adik. Gipanglugos, gipatay. Mga bata pa gani, mga estudyante, mga pari. Pila man kabuk pari ang namatay tungod kay gitulis sa adik. Si Father Rabusa dito sa Maynaga, Galakaw ng SRP, gitulis og tulo mating ito kabatanon. Nya ni aksyog sokol, gipusil sa usa, patay. Pag human igo rang ningong adik, wa man ko kaila nga pari siya. Dito dapit sa Negros, pari, padong magsikol or padong bato magmisa, gadas iyang maskit, gaklirikal, gitulis, gituyunan og pusil. Aw sana kanang sundang batok, plumingko bato. Nya wa muhatag dayon ang pari, gidugsak ang pari. Patay. Adik yapon. Ningon yapon siya, ang manggod abi na kog musukol siya. Di ba extrajudicial killing man sana? Pila kabuk mga adik nga wa mo remit ngadto ilang drug lord. Gipusil. Na ako'y mga kaila ana. Di ba extrajudicial killing man sa gyapon na? Pila kabuok gipatay sa mga NPA during atong height nila dinhi sa pag-occupy sa Pilipinas. Nga ila lang pasanginlan nga informer ka, di ka mo suporta nila, patyon ka. Di ka mo support, dihatag anang people's tax, patyon ka. Ako na ako'y mga 5 kabuk igagaw o distant relatives na ngamatay tungod ana. Di pa tayo usa, nagkugo sa birhen kay nagdoon rosary, padong sa simbahan, doon rosary, gakugo sa birhen, pusilang yapon. Tungod kay, gi-accuse sa mga NPA nga informer. Ang duha niya kaanak, usa niya kaanak og ang ilang igagaw, member na mo choir. Tungod sa ilang kasuko kay nakahibaw man sila kinsa sad nga mga nagpatay ato or nag ambos sa ilang papa, nibiya sa among choir. Akong ginandong ayaw lang dong. Sista lang yun og rosaryuhan atong dadon dong. Di mada Father. Kanang dong siano pamangkwat pang pare. Dong siano di mada mubaos gyud mi. Og tuod man ning apil na sila sa Kafgo. Wa dangatig usa ka tuig, giambusan silang duha, patay gyapon. Di na extrajudicial killings. Nganong ato ramang pilion og kinsay atong i-oppress og i-penalize sa extrajudicial killings nga dinhi sa Pilipinas, porti mang daghan ng extrajudicial killings. Atong angayon. Nganong naingon ana man ta, kay wa ta magsunod sa giingong Kristo, ampo, alagad, antos. Kung ang ato na ganing paghatag og hustisya, dili na tinukmod sa atong pagkamaampuon, tinukmod na sa atong emosyon o sa atong human biases, mahimo gitang yawanon. Maglibog na taba na atay mga OFW nga hukman dito sa laing nasod, unya hukman nga bitayon, magkisi-kisi kita, magrally kita, kay ato yung papulion dire. Nya karon na ipipila na to mga igsuon, magsigi og pasalamat nga na labay ngadto
ang atong former president og nahimo na karong piniriso. Initial hearing nila the other day. Ang sunod hearing September. Sa ato pa magpuyo siya sa prisuhan until September. Unya, makaako ta pag-ingon, angay na niya. O sige, angay na niya. Pero napamatud-an na ba nga siya guilty? O guilty na angay na niya. Mao na dili ta makahatag og maayo sa atong katilingban basta dili ta magampo, dili ta mahigugmas pag-alagad o dili ta mahigugmas pag-antos. Kinsa man gyud ang atong tinuod nga kontra ang sala. Atakiha ang sala nga drugas. Atakihon kas mga drug lords o sa mga drug pushers. Si President Duterte ni-declare og war against drugs. Nabawian po siya. Atakiha ang corruption, graft and corruption. Atakiha. Atakihon sa kas mga kurakot nga mga officials gobyerno. Ni-declare po ana si President Duterte na war against corruption. Atakiha ang immorality sa atong katilingban. Labi na ginang prostitution, same-sex union, pagpangabit, kanang sige o kanaganing premarital sex, atakihon sa ka sa nagbuhat ni ini. O maunay nahitabo sa daghan kay mga santos nga nagsigigwali, labi na gyud si Saint John the Baptist. Iyang giatake ang pagpangabit ni Herodes ngadto sa asawa siyang igsoon, naputol gyud yang liog. Atakiha kining way pagtuos Ginoo, lack of faith. Atakiha, atakihon sa ka sa wa mo tuog Ginoo. Mao nay nahitabo ni San Lorenzo Ruiz, ni San Pedro Calungsod. Sige, katapusang lingi, kalit mamog seryoso. Ing na kuno imong tupad, kinsay imong giatake karon. Na kinsay imong giatake, ang sala ba o ang sinugo sa Ginoo? Kana, kay usahay ra ba ang atong giatake ang sinugo sa Ginoo nga nakapasakit kuno nato tungod kay gihisgutan ang atong sala. Apan bulahan kamong sinugo sa Ginoo, kitang magpasugo sa Ginoo nga mopadayon tas pagpakigubat og sala bisan pag-atakihon tas mga makasasala. Muna ang basic principle nga sigihan akong sulti ninyo, hate the sin, love the sinner. Hate the sin, love the sinner. Og anha ta diha mo transfigure. Unsa may nahatag nga mga impact sa community, sa mga taong tinuod nga nakigubat og sala, kalipay, kalinaw, kauswagan, og kabalaan sa kinabuhi. Si President Duterte sa iyang administrasyon, nakahatag ba siya og kalinaw? Sa tisunod? Kalinaw, kahiusa, og kaluwasan, o ang sani kaning kauswagan o kabalaan sa atong katilingban. I-check lang niya na ninyo, di na lang sa kumuhukom. Si San Lorenzo Ruiz, si Pedro Calungsod, si San Vicente Ferrer, nakahatag bag kalinaw, kahiusa, kauswagan o kaluwasan sa atong katilingban? Ang katapusang pangutana, ikaw nakahatag ba karon og kalinaw, kahiusa, sa tumusa, kauswagan o kabalaan sa atong katilingban? Kung ang imong answer yes, congratulations, transfiguration ka. Imo ganing answer, no, luoy kay ka, disfiguration ka.